everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ang likod sa Santo Cristo. Adunay usa ka naw sa demonyo. Gumaysungay ug gituwad ang mga krus. Ang akong katahap ni Padamiren niya. Gusto yun. Usa siya kasakop ni Satanas. Maayong pag-abot din sa akong simbahan, Ryan. Ikaw? Iska? Ikaw ba usab si Madam Berenya? Gipamo mo. Nang hilabot ka yun din sa akong kapilya. Gilamat mo ang mga tao. Giayo mo sila pinaagi sa gahom sa demonyo. Gihilad mo sila. Gilamat ni mo ang mga tao. Nagpakaroon ingnon ka na ang imong gisimbahan mao ang Diyos sa katarong. Ang ako! O katong mga tao nga dili ko madasa akong relihiyon, mga matay sila. O kay niya ka namang yun dinhi, dili na ko maglisod sa pagpatay nimo. Ang apo ni Lerio og Felipe, anak ni Juan, mga hingpit na mong kaaway. Og ikaw, kay niya ka naman dinhi sa akong puder, dili ka na makagawas dinhi nga buhi. Dili ko gusto nga ikaw lang ang mababag sa akong tumong og tingwa nga maangkon ko ang gahom og maamo na ang tibuok kalibutan. Og si Hular lang ang makahatag ni ini kanako. Dili ka mo lampo sa imong tinguha. Oh, gibunot mo ang imong espada. Ikaw ang putlan ko sa imong oni ining wasay. Nahong ko pagkubag kini imong giigong simbahan. Kapal! Gipanglabay mo nga akong yampuan! Iyagi mo! Kapot ang atong hinagiman! Gisagang mo espada nga akong wasay! Dili ko makapagamuton ang imong pagkadautalis ka! Putlon ko ang imong sugay! Tras! Laki ko! Mas kusgan ko nimo! Napiod ako sa bongbong! Patyunti ka! Ayaw pa ni Guru Ryan! John! Pinuputa! Biyak! Kusgan niya! Ikaw niya akong kusog! Atras na patras! Kusgan niya! Kay nag-anan ka na ko, Ryan! Mas kamhanan ko nimo! Likas na mga ritual! Kakusgan niya! Ang kusog na! Mga buwag na rimultong sugayan! Pagkuha sa kusog sa kusgan! Manom liyo pinagpagnos! Diri ka domya milyas istokomiso! Ginawang ako kusog! Karon, natumba ka na! Dusla kung tikainig akong espada! Ayaw! Binuang! Diya! Ayun ko pagkute sa mga! Ikaya kong patyon! Ikaw! Ayaw kong luka! Ayaw baba! Ayaw pagkukom sa akong liyog! Di mo Kinita! Imo kong gisiko. Kini ang imo! Ang ko'y muli kinibla. Uy, akong buhok! Ayaw kong larote, bayot ka na ko. Papakay ko si muliog. Dili ko ni mo buhian, ha? Niya! Espada! Yang hidup
Hagam sa kong kilir. Mamatay ka na! Huwag siya maigos akong espada. Dali ka siyang nakalayat. Siska, may kamang siya. Muikyas tingaling demonya. Kinahanglan papatay ko siya. Kinahanglan yun. Dili ko di mo papatay! Oh, may kipunit siya. Mamatay ka! Oh! Kasakit sa paga. Naigo sa gilabay ni Iska. Bana! Nagkadugo ka! Aw, nagkadugo ka. Karoon ka na ako, do. Patay ka Tagagas bata. tayo ang naguki ka sa kumpa. Kinahanglan kami ako. Kalamis Ikumaw ni Iska. Ila kong matabangan. Oo, asa ka. Umiyak ka, do. Di ka makabiya din eh. Dili ka lagi mabuhi pa. Kay lapaunta ka. Sige! Dool! Dool! Uy, may huyan ka magulit ang mahait kay Lagiban. Imo kong duslakon na lang imong espada. Dili kay duslakon lang! Putlan ti kasi mo ko! Basta maabtan ko ni mo! Sige! Tagi ko puso. Ulit lang Suway og dool ka na ako! puso. Siska, padayon siya sa pagkampo. Amantian ako. Dili ko magpaabot nga matabangan ko nila. Bubi ako! Sige! Sunod na ako! Kay putlan ti kasi mo ko! Sige! Imes dung Ryan? Wa pa man siya? Hain ka sa? Milakaw gani. Wa magpahibaw ka sa paingon. Tanawa lang siya. Kasabaan ako ikabot. Pero, akin sa mas akong ipahibaw. Hindi mas ako niya asawa. Wa pa may nahitabo na mo. Uy, hala. Kinsa nung gaong. Binastos ko ba niya? Lugoy! Uy, ano? Uy, si Dong Ryan! Dong Ryan! Dong! Ngano ka man? Dong Ryan, diin man taon kagikan, oy? Oh! Nagkadugo man ka! Pastila ni mo, eh! Unsa man yung bitaw siyang paa? Uy, ala! Bildo! Dagang dugo ang niagas gikan si mong paarayan. Unsa na kaingon ana? Ayaw pangutan. Gibot mo ang dildo gikan sa paa. Ug mikusog ang dugo. Miagas pa ang dugo. Ryan! Doon na ka may alkohol? Akong hugasan ang kulang imong samad. Oh, dira! Darang imong gipalat ang dahon. Init ka ni, og niya sa inadong tubig. Og usa ka panggana ni. Bi. No sa mga mo. Bi kun bi. Usa na og ang dugo, nagdugo yung paa no. Ibutan sa kong katubangan, uy! Ibi kino. Kapatas paa niyo. Ndot sa paa da. Darang planggana. Niya may sulit tubig. Niya sa kaldero ang sod sa ang ninatang dahon. Dara. Dadon lang tikaw og ospital, Ryan. Bitaw dong. Sa district hospital din eh. Dadon ka na mo dong. Uy, wala. Dong, buhi pa ka? Dong, buhi pa ka? Buhi pa ka. Si maglihok imong kamot. Si kagtrabaho. Imong tingog linawa. Oo, ang tubig init. Imong gisambugan og gamay tubig ay nadlaw. Tesa. Ay, nagtingog. Basta buhi ka. Nagtrabaho ko ka. Kapon ang tubig. Init pa, oy. Naglabang ka init kay sa bugnaw. Ryan, ako, diktahin lang ko. Ako na lang bubuhatan ang gusto mong buhaton. Sabi na mong kaliro. Alsam ka na mo balik ang kaliro. Ano na ni? Naon sa Ryan? Ryan, nagpadayon sa pag-agas ang dugo gikan sa imong samad. Dong. Uy, sangat. Wa ko butingog niya. Sige. Ryan! Ngano ka man? Lagi na ibaw ay lang singgit. Di ba may sakit? Di ba gina sa iyon sakit? Ryan! Lagi singgit. Ang panapton! Dira. Panapton! Dira, gito na kong daan sa init tubig. Ingon man ka. Unsaon sinani mo? Ha?
Oh, ay, wala oh. Buhi pa ka nung? Buhi pa ka, nagtrabaho man ka. Pero di kay kamutingog. Ginutan mo ang imong samad sa panapton. Naon sa man ko eh, gatambal-tambal magkag-imo. Tudoy mi si Aiden, kay kimi mo tambal ni mo. Buhi pa ka? Buhi pa ni. Nasitrabaho. Nasigduot oh. Pero buhi pa gini. Ako na bala kasi mong gihimo. Tingali pati tanus ka. Dako-dako nga bildo ang mitaop sa imong paa. Ug daghang dugo ang iagas gikan sa imong samad. Bitaw dong. Sakto sa Aiden. Suka buhi pa ka? Buhi pa ka. Sige ka. Kung pamahawa mo! O, unsa man? Pamahawa mo! Ha? O, yun, suko ninyo. Ayaw ko niyong sa buka! Pamahawa mo! Si Aliyah! Natuog ang manghod mo. Sige na! Pamahawa mo! Ha? Ayaw mong sikig saba kay natuhog na ang bata! Oo, kay sabag. Sige na. Kagkalin ka niya. Pwede mo singgita. Isang gawa ka ba kinala sa mong tabang dong? Kami tambalan sa madi mo. Ay, pagsalig nga. Tambalan ka? Kay bao ko. Di ka magkaunay pagtambal sa mong galingon. Ryan, ibag kong kabala ka. Nangustad ka, oh. Ipahuway ra ni. Ha? Diyan na mo. Uy, nilakaw. Buhi pagod. Uy, nilakaw man. Dong Ryan! Di ka mga igtabang na mo dong? Bisag lisod na kagdakaw? Istrikto ng gyapon ka? Hilas mo! Saan ka? Buhi pa ka? Luy, si Ryan, Buhi ko na. nihukdong sa may haligi. Buhi pa ka. Nihukdong man. Diha sa kanoy. Biyaan. Ryan! Biyaan ko noon. Ryan! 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 Ilugo! Nilugoy! Tapago na to si Ryan! Ay, pastilan. Nawadaan ka kag umoy ka ganiha. Ikatulo na kahikayon nga naengkwentro ko katong Ryan. Ug wa ko gyud siya mapatay. Kipang labay pa niyang mga ribulto nga maoy atong giampuan. Wa dayon ko makabantay. Iya kong gihubsan sa ako og kusog. Og dili sab siya mabuhi, tikoy. Tungod ni ining atong nakuha gikan niya. Impas ka yun, Ryan! Kuyamad kang dako! Kuto na na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.